Usah tahu tuh kaya nih mo. Ano usah tahu ka mura pagdilian na dog panghawata. Maaga pa naman, darling. Baka andyan pa. Ay na ha, briefing tadaan ha. O, sige. Ano plano natin? Agi na to dito. Kung naitaw, di ta palata nga mga awat. Agi ra kita. Siyempre naman magpapahalata ka. Kung tanaw to, wala kay ang tiguang kay diha gani. Hinahinay kita ha. Ikaw manguha sa agbati, ako sa sili. Mamunggay pa. Oh, kamunggay. Basta ubusin natin lahat ng Basta di ta palata yun. Nailado bita rin lugar rabi ang kita iti panghuwa sa mga utanon. Hinahinay ka. Bilis. Ikaw na mauna. Sige. Wait daw. Sakto, darling. Wala na. Wala. Dari kita kuha. Uy! Nakami na tigong na diyan eh. Nangguna ko sa iyang kuano. Sangig. Si darling, hindi ka pa tayo mahuli. Yan, tigong. Isugar na tigong eh. Ay, tara may sanggup dalaw. Malita kayo nga pag nakita kayo. Astila. Wantag sa kiloan eh. Ay, darling. Abot tadi ka sa mulakaw na kay. Sayang masagirong panahon na. Kaya mulakaw tiguang eh. Taon eh. Daling. Ha? Uli na lang tayo. Uli? Oh. Naabutan ta din niya manguli ta. Kung sa may taon ka eh. Bakit sa kunya mulakaw na? Nakatay na ako. Utong-utong sa diya, darling. Utong-utong sa... Ay, sa naibugan na yung tayo diya. Sabi ka. Mga mata itong kituyog din. Makuhatan na naragutan rin. Tita muli. Tawag ka eh. Dapat kasi din mo na ako sinamay. Ano sa may taon ka niya? Tungod na nga natay-tayo ni mo. Uli din ka. Sabi, uli dito kung gusto ka. Uli. Sinama mo. Sumama ka sa akin umuwi. Tuk-tuk mo. Usama ka. Tuk-tuk mo ka. Kanina pa tayo nandito. Uli dito kung gusto ka. Iyay. Ay, mga tahanan eh. Maumuring makawatan rin sa kong mga utanre. Ina, nag-away-away pang ganahan, oh. Jesus, kiniron, matataram ginamukhat, kiniron. Ina. Ay, wala rin matatatayin. Nakaw na. Liha pa sinapras kilip-kilip. Nakaw na. Nika, akong kuha sa kuna sili ko sa bati. Ika, kumaga mo. Yato ka na. Agbati. Tirada. Sili ko. Naapi na yan ang kanang mga sangig. Kamu gay, ikagapos kamu gay. Sapa. Huwag tagiyak. Kamu gini mga kawatanan mo ha. Kamu magtitayo na yun. Dagang silin ako karong hulot yan na tiilo ron. Inaak ng mga tuhanan eh. Hindi.